ay ato ang mas lisod po no kita rin simot-simot sa itong lawan. Isa, atong iapil sa atong pag-ampo ang mga mosunod nga intensyon. Misa pasalamat nila. Igna Espanyol, Mr. and Mrs. Palero and family. Rodi and Tess Macarayo and family. Alang sa petition prayer ni Anaklita Anyola, healing and recovery. Alang sa kapahulayang dayon nila, Porferia, Hirondio, Stevan Senior, Rinier, Liobihilda, o Antonio. Niining ikaduhang Domingo sa Adviento, gihagit kita ni San Juan Magbubunyag sa pag-usab sa atong kaugalingon, diha sa kinasingkasing nga paghinulsol sa atong mga sala. Pinanguluhan ni Padre Louis Fuentes Pina, CP, ato karong hiyosahon ang atong pagdaig sa Ginoo, pinaagi sa pasiunang awit, palihog manindog ang tanan. Simbahon taong Diyos, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, mana kanin.
maana usab May kani. buntag sa tanan. Karon dagkutan sa atong igsuon si Mary Jane Sierbo ang ikaduhang suga sa Advento. Ug samtang nagdakot, ampo kita. Ang tanang dungog ug himaya maanaa kanimo langit ng Amahan. Nagpasalamat kami kanimo sa imong pagpadala sa imong anak nga si Jesucristo, among manunubos ug pinaagi kaniya nahimo kami mga anak sa kahayag. Mahibugso ug natawo pag-usab ngadto sa kinabuhing dayon. Panalangini kami og kining suga sa ikaduha nga semana sa Advento nga nagtimaan sa among pag-ambit sa Dios nung kinabuhi sa kahayag nga gihatag kanamo sa pagpakatao ni Kristong imong anak. Mudanag unta kanunay kining suga diha sa among Dios nung buhat, mga buhat sa pagpanalipod, paglik-on ug pagpatunhay sa kinabuhi sa tao nga karon bag-o nang binuhat. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Og aron andam kita sa pagsalmot ni Santos nga misa, atubangan sa Ginoo magyukbo kita. Ilho nato kung kinsa siya nga siya ang ato magbubuhat, kita ang iyang binuhat. Pero labaw pa niya na siya atong amahan o kita iyang mga anak. Busa ang kuno nato atong mga sala o pangayoon ta ang iyang pagpasaylo. Tanan kita, nagakumpisal ako sa Dios nga magahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, kaya nakalapas ako pagkakuyamon, sa una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa amay ng buhat. Kaya akong sala, akong sala. Busa nang amoy ako kay Santa Maria Kanay Buday, sa tanang mga anghel at mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron niya akong iangko sa Ginoong akong Dios. Ug kaluyanon ta kita sa Dios makagagahom sa tanan, pasaylon kita sa atong mga sala ug dadun kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug maluluyon, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan nga makabalda sa among mahinangtong pagsugat sa imong anak. Hinunua, linamdagan sa langiton mong kaalam, himoa kaming takos sa pagpakig-uban kaniya. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoo Jesucristo imong anak, na buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Ang pagbasa, hinutlugikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ayaw kamo kabalaka katawhan ko, nagingon ang Diyos. Dasiga ang Jerusalem, uging na siya nga wala na'y gubag. Ipasaylo na ang iyang mga sala, ug nga siya makadawat, ug dubling silot alang sa tanan niyang kalapasan. May usa ka tingog nga nagsinggit. Pag-andam kamo og dalan alang sa Ginoo didto sa kamingawan. Himuan ninyo ang usa ka tulid ug lapad nga dalan dito sa disyerto alang sa atong Dios. Abunuhi ang tanang walog, pataga ang tanang bukid. Ang kabungturan mahimong patag, ug ang dapit nga daghang buslot mahimong hapsay. Unya, ipadayag ang himaya sa Ginoo ug makakita niini ang tanang tawo. Kay ang Ginoo mao'y nagsulti niini. Tunga sa habog nga bukid, o Sion, ug imantala ang maayong balita. O Jerusalem, tigmantala sa maayong balita. Hala, singgit ug ayaw kahadlok. Ingna ang syudad sa Huda, ania ang imong Dios. Ania ang Ginoong Dios ug maghari gayud siya. Ania siya dala ang katawhan nga iya nang giluwas. Sama sa usa ka magbalantay, sa karnero pasibsibon niya ang iyang kahayupan.
Ang mga nati, iyang puguson, ug agakon ang ilang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Ang tubag, Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo, ug ihatag kanamo ang imong kaluwasan. Ginoo, pakitaan kami sa imong kaayo, ug ihatag kanamo ang imong kaluwasan. Pamation nako ang gisangyaw sa Dios, kay nagsangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Haduol gayud ang iyang kaluwasan kanila nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ginoo, pakitaan kami sa imong kaayo, ug ihatag kanamo ang imong kaluwasan. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magtagbo. Ang katarong ug ang kalinaw maghinagkanay. Ang kamatuoran mugitib gikan sa yuta, ug ang katarong mulantaw gikan sa langit. Ginoo, pakitaan kami sa imong kaayo, ug ihatag kanamo ang imong kaluwasan. Ang Ginoo muhatag sa iyang kaayuhan, ug ang yuta mahatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang agianan. Ginoo, pakitaan kami sa imong kaayo, ug ihatag kanamo ang imong kaluwasan. Ang basahon kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Mga higala, ayaw ninyo hikalimti nga alang sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig, ug ang usa ka libo ka tuig ingon lamang sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa ginahuna sa uban. Apan siya nagpailog kaninyo, kay dili siya buot nga may usa nga maglaglag, kundili nga ang tanan maghinulsol ug mobiya sa ilang mga sala. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Niadtong adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinaguo, ug ang mga planeta ug mga bituon sa kalangitan musilaob ug maut-ot, ug mahanaw ang yuta uban sa tanang anaa niini. Ug sanglit kining tanan laglagon man niining paagiha. Unsa may angay ninyong buhaton? Kinahanglan nga magkinabuhi kamo, nga balaan o ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios, ug buhatan ninyo kutob sa inyong mahimo, aron moabot pagdali ang adlaw nga ang mga langit musilaob ug maut-ot, ug ang mga planeta ug ang mga bituon sa kalangitan mga tunaw tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios, nga mao ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta diin maghari ang katarong. Busa mga higala, samtang nagpaabot kamo niadtong adlaw, paningkamot kamo pagpuyo, pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios, ug may pakigdait kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog alang sa Ebanghelyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang adlaw sa Ginoo haduol na sa atong kaluwasan.
maanaa usab Ang kanimo. santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mao kini ang mayong balita may tungod kang Hesus Kristo ang anak sa Dios. Nagsugod kini sumala sa sinulat ni propeta Isaias. Aniya ang akong sinugo nga ipadala ko una kanimo. Aron andamon niya ang imong agian. May nagsinggit dito sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Hawani ninyo ang iyang agianan. Busa namunyag si Juan sa mga tao dito sa kamingawan og nagwali, hinulsuli og biyai ang inyong mga sala og pabunyag kamo og pasayloon kamo sa Dios. Ang tanang tao sa lalawigan sa Judea ug sa siyudad sa Jerusalem nangadto kang Juan aron sa pagpamati kaniya. Gisugid nila ang ilang mga sala o gibunyagan sila ni Juan dito sa suba sa Jordan. Ang biste ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamelyo. Panit ang iyang bakos ug dulon og dugo ang iyang kalanon. Miingon siya sa katawhan, ang tao nga moani sunod kanako mas gamhanan pa kay kanako. Dili ako takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Nagbunyag ako kaninyo sa tubig apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Maigsoon ang may balita sa atong kaluwasan. Daygon ikaw, O Kristo. O mayong buntag, o aron dili mo si pangutan at kinsa ko kay karon ramo kita sa kong dagway, masamot nga karon na po kita sa inyong dagway. Ako si Father Louis, kauban ni Father Ivan, mga passionista kanang CP, Congregation of the Passion. Pwede po din yung cute o pogi. Buyag. Now, ikaduhang Domingo ron sa Advento. Ug sa kasagaran sa ato mga Katoliko, moadtog simbahan, mag-ilis, Sunday's best, niya, mulingkod, minaw, pero mura rag teleserye no kay ini uli, wa may nanumduman. Mura bag routinary, mura bag mechanical, mura bag moadto lang, mura magpa-attendance lang. So, ug ako ganay magmisa lahi pod kay gusto na ako masabtan pod ninyo. Uy, kay ngano magtuon gyud ta kay nagtuon gani ko kamo pa nga mas bright pa mo sa kuha. Buyag gyapon. So, mas maayo nga sabto nato unsa man ang mensahe sa ikaduhang Domingo. No? So, usa ka sugilanon sa para masabtan nato na usa ka principal nga nahibulong kay wala ni tungha ang iyang usa ka maestra. So mitawag siya sa balay sa maestra. O sa pagtawag niya usa ka bata nga, "Hinay kayo ang tingog mo mitubag." "Yes, hello." Nay nung mama niingon ang principal, "Naa, pwede maistorya?" "Hindi pwede." Imong papa naapod, pwede may istorya? Dili gyapon pwede. Nga naman po, kinsa may naadiha, naay pulis. Nya, pwede may istorya? Dili po pwede. Nya, ano naman po'y pulis niya? Kaya giubanan tong tanod. Nga nang giubanan mo po niyang tanod, naunsa di mo diya sa balay ninyo? Nangita sila nako. Ano sa po'y mensahe ato nga, natawa mo po mo? Naon eh ron. Mao nang maghuna-una kita kay namahon mo, di ba? Kuwang mong ayodin, nasubraan na mong asin. Unsay point, hangtod nga di mo gawas ang bata sa iyang gitaguan kay nagtago maski gising mangita di makita, di na siya makitaan. Right? Hangtod mo gawas siya. So unsay punto ani nga sa atong pagbasa karon diri sa Ebanghelyo ni San Marcos, kinsay nanawag gikan sa kamingawan, kinsang tingog ni Juan magbubunyag. Unsa ingon niya? Pag hinulsol ka mo dito sa kamingawan, anong dito man sa kamingawan? Kanang kamingawan, desert. O dito kas deserto, unsa may naa? Wala gyud. Gawas kung may oasis. Kana bang pipila ka mga tanom na mabuhi. Pero kasagaran, wala gyud. Sand dunes lang yung makita dito. Unsa may bot pasabot nang wala. Bot pasabot nga, lantad ka, ladlad ka. Wala na kay ikapanghambog, wa kay gunitan.
Wa na kay angay pa nga ipaghambog nimo sa mong kinabuhi. Kung nakas desierto, but pasabot nga diha sa desierto, hopeless ka, helpless ka. Kung unsa na imong pwede buhaton, buhangad na lang kas langit. Nya unsa pa rin pagkagad sa langit? Ginoo kaluy itawod ko. Nga na ra ba na? Kana bang wa na ka ba? Nagsakit na ka. Ibiyaan na ka sa imong lalab. Na adik-adik ni mong mga anak. Napay mga silingan tabian. Wa na jud kay mahimo sa mong kinabuhi. Murag wa na kay tuan. Muhangad na lang diya to usahay. Lord, unsa man kinabuhi oy? Ah, di ba? So makatawag tas Ginoo kay ngano wa naman kay lain kuptan pa. So diya sa desierto, ang singgit ni Juan hinulsuli. Unsa may hinulsuli? Ang mga sala na imong nagbuhat. Biyain na sila. Og salig sa Ginoo. Ngano hinulsulan man nato kay samtang naa ng mga sala, wa gyud lugar ang Ginoo kanato. Kay kung puno ta sa pagkadautan, di na pwede sudlan og grasya sa Ginoo. Ug kanang naanad man pud nga naay sala, o kini lagi pong pagkatao nato. Nga samtang magdako ta sa bata ta, cute man tanong. Ah, di ba? Ngay bagong bata, imo rin gugusog ko, cute. Nga hindi kadagko nimo unsa naman, nakaka-cute. Kaya ano, makat-on naman tag binuang na ano man tay mga gawi o batasan nga di maayo. Atong una naminaw lang kas chismis karon ikaw namang chismosa. Mitubo ba ang usa ka butang nga kanunay nimong balik-balikon nahimo man nimo ng batasan, nahimo na nimo ng karakter, mao nang giila ka as bibing chismosa. Mao na ni pangalan nimo. Nya kung maanad ta nga mabuglaway man tagway i-deliver nga balita. Mao nang mosuroy ta maski asa, mahita gitag isyu. Antod nga kaaway na nato ang tanan. Okay naanad ta mao ni nga ang atong kinabuhi na hubit na diha sa unsay atong gipamaba, unsa atong gipabuhat. Now, kung di nato na sa hinulsulan, unsa may tabo, uy dako nang epekto sa lawas nato. Di lang sa kalag, sa lawas, istorya na ta lawas, mao ni gitawag na moadto ka doktor, magpa-check up ka, mayngon ang doktor, wa man kay sakit. Wa man pud mo'y kaliwat. Nga nang murag lain man imong paminaw. Na consumption, na consumption ka o na kay gitago. Mao nang gihimuan na sa pelikula. Ang title sa pelikula, I Know What You Did Last Summer. Ala, tanan dapat natay mga secret. And we don't want our neighbors di ta gusto sa ubang tao masayod unsa atong gibuhat nga naman. At katiguang na nako niya. Ingnon, ingana day ka. Mauwaw ta uy. Wa na tay dagway ipakita. Labi na sa atong pamilya, mao nang pugong gyud nga di gyud mabisto atong sala. Nya, nay magisgotanay bahin anang imong nabuhat kaniadto, subay sa imong nabuhat, di ta gusto mo tapo ana kay nganuman basig mailhan ta, masakpan ta, mobiya di ta sa grupo no. Nya sa pagbiya nato, ang dagway nato mulahi biya, wa na ismay. Kumot na kay tagdagway. Mao na nga bata pa ka, ang tagway nimo mura makagkamtra sa iring oy. Tiguang naman kay ka. Ngano ka kay daghan ta gihimo nga di maayo. Siyempre og na kay gihimo nga dautan, bugat man as lawas. No na bakho ta. Mulingkod pa lang ta. Anong bakho man ka? Bugat man na may burden sa akong abaga. Nya wala lagi kay kipasan. Ang imong konsensya wa man ka manabon og safeguard. Tanlag ang imong tanlag gihasol ka. Kay naa kay gitago nga di maayo. Unya mag-react biya na siya sa imong lawas. Mao na hypertension ta, insomnia ta, natay migraine, mga sakit-sakit mao na gitawag sa psychology of psychosomatic, no? Ang imong huna-huna gibilanggo diha sa imong lawas mao na ang lawas nimo nagbaguod. Unya og di nimo na siya butangan og solusyon, pasagdan nimo na matingala ka. Wa man to siya sakit, namatay lagi. Sa Mediterranean Sea, diha sa Europa, boundary sa Asia o Europe no. Naay mga kanang bukya
kasabot mo bukya, bubog, jellyfish nga klase, gitawag na siya medusa. Niya, ang ilang ginakauna na mga gagmay nga shells. Gagmay ra kaayo. Pero tingala mga scientists na one season ana, nangamatay sa lapihan daghang kayong mga bukya dito. So gi-autopsy nila unsa may hinungdan. Nya usaray result na nasabta nila anong nangamatay. Kabalong unsay sakit? Inside job. Na inside job gano. Kay kato din mga shell na ilang gikaon sa gagmay pa karon kay wa may pagkaon di ang ilang tiyan gikot-kot gikaon sila. Adi nga buslot, di nga matay sila. Mao na gitawag inside job. Wa kay sakit, pero nakay kaaway. Uy, kada kita nimo sa iya, mura magbubula ang imong lana. Unsa man ito siya aswang. Aswang sa imong pananaw ba? Unya, siya wa man magtanaw sa imong aswang, ikaw ra man. Wa gid siya magsakit, ikaw may nagsakit. Nya, ngano nagsakit ka tungod sa imong kaligot-got? Kay kinsa di magsakit nga sige bula, pakulo daw dihang dugo. Dinuguan nimo og sige bula, maugdan oy. Mo mati-ti. No, ugan na kayo mong dugo, di na makabumba, kay ang presyo kusog na kayo, kay lapot man kayo mong dugo, no? Kulang na albumin, so lapot na kayo, mo nang murag sakit man akong dugan, ang mga attack ka, oy. Usaray malipay ni mo, imbalmer yun. Nya unsay kamatcha nimo, wa man kay sakit ba unta? Na inside job ka. Sa man, gusto mo inside job? Na mao gani. Hawasa na, hawasa. What's the point of planting anang kasuko? Nga, bakit mo itatanim ang galit na hindi man yan halaman? Di ba? Kanay mga ampingan yun nga, mao na makadaot nimo. So, let go of that. Kay samtang magtiguang ta, dapat we should have wisdom. Nagtiguang ba mo wala? Hoy, buyag, tiguang uroy. Ayaw mo kasuko ang ingon lagi mo tiguang. You should be happy nga ning tiguang ka, guys. Wa jud ka magtiguang. Ang saging bitaw og di mo tiguang, nya imong lungagon, upload oy. Wa di mo kaon mo ituto ka. Pero tiguang na lagi ka, oy, lami. Inusno pa ka sa una. O nga naman, kay hingguwang man ka. O put pa sa guwang, mature ka. Di ba? Nana kay wisdom. Maubitang busiga na itong mga buhok. Muputi na ba? Hayag na. Hayag na siya. Nanay mga bulbs, mga lights. Amaw na nga, huwag mo tigulang ta, we should grow nga. In this life, lumalapay lang man ta. Anong atong kaligut-gut sa atong isig kataw, ato ng pasagdan na masangit ta ni ana. Let go, let flow. Ug sa sapa pa na, paano doy? Ayo, pag pundo diha. Kay ang tubig gani nga magpundo diha, mabaho man kang langi. Kasabot mo langi ka ng baho jud kaayo. Simutay mo ilok mo na. Mabaho kay langi, wa gyud lami. Wa gyud matapad nimo. Pero kung ang imong kinabuhi, you let go of all those anger, resentment, kanindot. Mas 70 anyos na ka imong dagway, baby face pa yun. Di ba? Look at me. Look at you. Buwang na kayo. Bata pa, kaya naman. Magutay ginatago. Now, wak man tamiingon na I am holier than you or you are holier than me. Tanan man ito makasasalaw eh. Nabi tayo sekreto sa kinabuhi. Pero mga lagi ni, as we grow older, we should realize na what's the point of keeping all these things? Mga nagitawag ta ni Juan adto sa disyerto, iwagwag, iwaragwag, iladlad, asa tanan nga imong gitago kanang nagpabugat sa imuha. Kaya mo ganit pulos, unya biyahe na. Salig sa Ginoo. Ayog salig sa unsay imong nabuhat ning kalibutan kay usahay aside from our attitude, ang ato bitong kanang pagkatawo, murag ang bugiro tao. Damol nga natay kwarta bitaw, damol nga secured ta financially, materially, murag hambog ta manuti. Kung mo istorya ta, gusto na to, maminaw gitanan, kita rin tama, ang uban mo ang lilabot. Di ba? And we realize nga, because of our status in life, hindako atong balahin, taas po ta, ang atong ulo, hindako po.
Not knowing nga all these things are just but temporary. Baka ng mga degrees na to, maumantag doktor na kay MD. Kung sa ko yung sumpay o attorney gani, ang kung sa attorney, kung na po, engineer ka, ME, CE, di ba? O na kay sa school, PhD, dagang kay tagsumpay, no? Nya usay makambog na ta, ang upang tao di na makatapad kay ano, wa man sila sumpay sa pangalan. Uy, pagmata kay ini kamatay di na to usaray sumpay RIP. Pantay ra tatanan oy. There's nothing to brag about. Wa day ang iga panghambog. We are all just but the same. Mao na nga kung ang kinabuhi na to nindot wala sa mga sala, nakasala man ta kaniadto, pero inalagod kaniadto man to, lahi man karon. When I was assigned dito sa Jens, sa nightclub diha na Discovery, man ambot lang, nakaadto ba mo, nakaadto mo dito kay, murag nakita man ta dito. Moingon ang mga babae nga, nagtrabaho dito ba, inon ako, sa napari na ako, sulod mo diri sa kuwan, diri sa simbahan, kay lahi magsagawas lang mo, ay lang, kay kuwan, na malain kayo na akong mga tapat niya, kay inon ka, nanimbang mga, yun, pataking, di ba, you know, di ganahan mo patapad tong mga balaan. So, naapoy mga tao nga may ingon, wala, naman na sila sudod. So, na lang good. Wah, mura magdi na ko customer. Di ba? Ano magay, kung may ato nagsimbahan ito, only means one thing only God can judge us. Sa ilang kinabuhi, nanginahanglan sila sa Ginoo, niila sila sa Ginoo, kinsa man tang husga nila. May na ganina na nagsimba, kaya wag yun magsimba. Pasalamat oy. Kay naabi ay dakong kalipay sa langit sa usa ka makasasala nga mibalik kay sa ato nga wa gyud manginahanglan mibalik. So pasalamat kita nga nanimba na sila. That's why nga sa atong mga sala nga nahimo kung kini ato hinulsudan ikalipay sa Ginoo. Now, kung wa na tayo sala, makasala mangyapon ta. Ano makasala mangyita? Na mo panultihan sapagkat kami ay tao lamang. Di ba? Maski unsa man magpaningkamot, makasala kita sa nauna sa pulong sa buhat. Nya ano nagbalik-balik mo puga nga sige na maka-promise nga di na lagi ka mga bit. Nga ako ray gwapa sa mong kinabuhi. Ngayon puga sapagkat kami ay tao lamang. Baho na kayo tabo. Wa na gud ta magbanto. So dapat na sa mga buhat na to, di nato na ihimuong excuse nga sapagkat tayo ay tao lamang. Kaya anak dito sa Diyos, sapagkat tayo anak sa Diyos, mga maningkamutan. Now, what is so important is, sa atubangan sa Ginoo, wa niya ilha, o wa niya ipha, o wa niya hinumdumi, unsa kadagkan, unsa kadagko atong mga sala. Maski unsa kadagkan, don't underestimate God. Ayaw sukda ang Ginoo. Kaya ang Ginoo, kung imong sukda, di na siya Ginoo, ang Ginoo, way sukod. Immeasurable. Masking pila kasala unsa kadako sa sala hinumdumin mas dako pagyud ang kaluoy sa Ginoo sa taong maginulsol sa iyang sala. Mao na masking kinsa ka pasaluob jud ka sa Ginoo. Tanawa tong nagbitay uban sa iyaha sala makasasala sa tibok niyang kinabuhi pila lang kagutlo. Oy, kawatan man siya nakakawat pag siya langit no. Siya pa unang gipasulod sa langit. Ila na Ginoo. So God is not only just, but more than that, God is merciful. Ano merciful siya? Because God is love. Mao na ang atong Ginoo. Mao na kung nganong gitawag ta sa Ginoo kay di niya gusto nga maadto ta dito sa damnation. Gusto niya mo ulit ta sa langit. Gusto niya na tanan nga binuhat niya mubalik diha kay Kristo padulong balik sa iyaha. Now, handang na ba ta magpalangit? Tubag po mo Gusto ba mo adto langit? Oo, karon na. Now na? Unya ra oy. Magdodua biya ta. Na naman, kay abi na to madlok mo gito sa wa pata kaila sa Ginoo ba. Pero kung maila ni mong Ginoo, na mo karon na. Wa di problema. Nay duha ka tao nga fanatic kayo sa kanang badminton dula. Murag si Father Joke maayo kayo mo kuan niya sa mga tournament apel din na sila
Hangtod nga usa ka adlaw nagsabot sila, pre. Og usa sa ato pre mauna dito sa langit, pre. Mubalik kita pre ha kanang mamalita kita balita jud ang kadausan nato pre kung naabay badminton dito. O niya mi lapay ang pila ka Domingo. Hala. Namatay ang usa sa ilaha. Ya pagkamatay, anong gabi una, mi balik dayon siya nagpakita sa iyang amigo og miingon siya dito, "Hoy budoy. Good news, napoy bad news." Unsa may good news? Sa langit na badminton. Mao ingon sa naunang namatay. Nya, unsa po'y bad news? Kitang duha magduwa ugma. Nga ugma di ay. Mao na nga wa ta masayod kung kanusa, di ba? We don't know. So, andam na ba mo magduwa ugma? It's very good. Good question now. Kinsay andam? Only those who have confessed their sins. Kaya bang limpyo na hinlo na ta. O amay na buhaton every day. And it's not easy. Dili sa yun. Labing ka nang magpasaylo bitaw na nga pungpot na jugay ka. Di lang sa utang kay kining utang mo sa'yo makapungot mo po na yun. Dagway nyo, marag na may utang tanan ay. Di na lang utang ka bang nakaligot-got na to lisod kay magpasaylo. Come to think of it, mahumanog yan po ng kinabuhi. Nganong magpuyo, madyogaan ng tunok. Nganong di na madyoga magpakalipay. Kaya kung maabot ang panahon, then if God ask me, kung sa imong gihimo dito, ay Lord, nag-enjoy ko eh. Lord, kung mga iman tayo, bahala to sila eh. Wala sila kalipay, pero ikaw nalipay juga. And that's the wonderful thing na pwede natong buhaton sa atong kinabuhi. So hopefully, in this second Sunday of Advent, maminaw tas Ginoo ha, iladlad tanan, ayaw pagtago og maot, salit sa Ginoo, and everything will be okay. So, dula ta og mag-badminton? Manindog ta o magpahayag ta sa ato nga pagtuo. Nagato ako sa Dios Amahan, Paglangon sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios. Di anak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahaya gikan sa kahaya. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Di anak dili din usab kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nga nahimo ang tanan. Kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwas, ni kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa cross sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Nisaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang manghatag sa kinabuhi. Nagagikan sa amahan ug sa anak. Dungan amahan. Pinaagi sa mga nga simbahan. Nagailag kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. sa atong makanunayong pagpaningkamot sa pag-andam sa atong kaugalingon alang sa iyang pag-abot. Atong ihalad kaniya ang atong mga pag-ampo kita magaingon, patalinghugi nangamuyo kami Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami Ginoo. Nga ang tanang nag-alagad sa simbahan, ang Santo Papa, Obispo ug mga kaparian, madasigon unta nga muandam sa dalan sa Dios, diha sa ilang matinud-anong pagpadayag sa mga maayong ehemplo sa ilang kinabuhi. Mag-ampo kita. Patalinghugi nangamuyo kami Ginoo. Nga ang atong nasod makalingkawas sa mga kalamidad ug kadautan,
ug ang tanang katawhan makabaton og hugot nga pagsalig sa mahigugmaong gahom sa Dios. Mag-ampo kita. Patalinghugi na ngamuyo kami Ginoo. Ang atong mga igsoon, ilabi na si Anacleta Onyola, na nag-antos sa naglaing tuliran sa kinabuhi for healing and recovery. Ilabi na katong mga biktima, magpadaplin sa ilang mga kahadlok, kabalaka, ug mga kabugat sa pagbati, ug makakaton sa paglaom sa Dios, ug sa iyang mga saad. Mag-ampo kita. Patalinghugi na ngamuyo kami Ginoo. Nga makaangkon sa makanunayong kalipay ang mga mihalad sa ilang pag-ampo o pasalamat. Ilabi na sila Edna Espanyol, Mr. and Mrs. Valero family, Rudy Antes Macarayo and family. Mag-ampo kita. Patalinghugi na ngamuyo kami Ginoo. Nga makadawat sa kapahulayan nga dayon ang tanang nangamatay. Ilabi na sila Porferia, Heroncio, Esteban Sr., Rinier, Juvihilda, o Antonio. Mag-ampo kita. Patalinghugi na ngamuyo kami Ginoo. Alang sa atong kaugalingong katuyuan, mag-ampo kita sa hilom. Langit ng Amahan, nagalaom nga pinaagi diha ang uban ni Kristo nga maluwas, nga nagluwas ka namo imong dunggon ug tubagon kini among mga pangamuyo nga among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog ng lingkod. Kanunay kaming nagpaabot sa imong pagbalik Ginoo. Uban sa dakong paglaom, kami dili mo isalikway, ginunua kaluyan mo kami. Ibuok na mong kinabuhi, kasing-kasing ug una-una. Ihalad na mo kanimo, O Ginoo. Dawat at panalangin, kaming imong katawhan. Saan pa man sa kabudlay, sa kabus ug sa kawadon, binuhan namong makahalat sa among kinabuhi. Diha kanimo among Ginoo. Palihog manindog. Karon mga igsoon, mag-ampo kita nga kini atong halad kaimutan sa Dios makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, makapuy-puy unta kanimo ang mga paubsano namong pag-ampo og sakripisyo ug tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong maluluyong panabang. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab Bayo kanimo. ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo.
Kaysa iyang pagpaubos aron pakigtipon kanamo sa magtawo, gituman niyang laraw nga gihimo mo kaniadto. O gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo, mobalik dinhi nga mahimayaon. Ug sa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Palihog mangluhod. Santos geri ka o Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mamahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, ikuha siya sa pan, may pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kini mao akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, ikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og panginom kamo gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos kanamo, pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw, luwasa kami. Amahan aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo niningpan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Mua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo kami hingpit sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo sa tanang kaparian. O ginumdumi kaluiya mo maigsoon nga nangamatay, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluiya usab kami, imo kami angayan nga manag-ambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inhan nga ulay sa Dios uban ni San Jose, ang iyang putli nga bana ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa mga katuigan. Uban kanila, amoy kang daygon, amoy kang himayaon pinagi ni Jesucristo, imong bugtong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manunod. Isip managigsoon ning usa ka banay pauguntang Dios nga atong amahan sumala sa gitudlo sa atong Ginoong Jesucristo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahon ug tinabahan sa imong kaluoy. Samtang gapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian ug ang gahom ug ang himaya
hangtod sa kahangturan. O Ginoo Hesus Kristo, nagayong ka sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ginoo, ay tanawa mo masala, kundi ang pagsalig din simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa kalinaw kayo sa ikaw, mabuhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsoon ko ang kalinaw ni Kristo, manaa kaninyo. Magpagata sa ato nga isig katao, malingita sa likod, sa kilid, kalinaw, ipaambit kalinaw, sa kadausa kalinaw. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw, palihog mangluhod. Kini ang Ang kanamo ni live streaming sa pag-ampo ng akto sa espirituhanong pagkalaw. Jesus ko, nagatuwa ko nga naa ka sa saktisimong sakramento. Higugma ko ikaw, labaw sa tanan. Ubuot kong modawat kay nga naghari niining duha adlaw gabi nagpaabot kami adlaw gabi nagahulat kami naghandom kami kanimo o among Ginoo nagkinahanglan kami sa kaluwasan mo nabati mo ba Ginoo ang among mga agulog pangago nabati mo ba ang pangandoy mga hilak ug damoyngon adlaw gabi nagpaabot kami adlaw gabi nagahulat kami naghandom kami kanimo o among Ginoo nagkinahanglan kami sa kaluwasan mo. palihog manimo. Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa imong lawas ug dugo pinagi ning sakramento. Tudloy kami nga palabihon namo mga butang langitnon kaysa mga butang nga kalibutanon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa pag-ampo sa Oratio Imperata. Dios among amahan, nagadangop kami kanimo sa among panginahanglan aron mangayo kanimo sa panalipod batok sa coronavirus disease 2019 nga mikalas na og kinabuhi ug nakaangin sa kadaghanan. Nangamuyo kami sa imong grasya ngadto sa mga tawo gitahasan sa pagtuon sa matang nungdan ining maong kagaw ug aron mahunong ang kapaspas sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug hunahuna sa mga batid sa pagpanambal nga ila untang maatiman ang mga masakiton uban sa ilang kahanas ug pagkamaluluyon ug sa mga ahensya sa gobyerno ug pribado nga kinahanglan makakitag pamaagi ug solusyon nga dili mokatag kining maong sakit. Among giampo silang mga natakdan nga mahibalik unta dayon ang ilang mga maayong panglawas. Among giampo ang tanang nangamatay tungod niining maong sakit.
Ihatag kanamo ang grasya nga himuon ang maayo alang sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Itugot kini pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria magtatabang sa mga Kristiyanos. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, kalihog manindog. Ang Ginoo mana kaninyo, Maana ang usab kani. iko kamo og pangayon ta ang panalangin sa Dios siya nga nagtigom kanato ning balaan nga adlaw sa atong pagpamauli iiwayon ta kita sa tanang katalagman tanang disgrasya ug sa atong kakulangon puno ng kita niya sa iyang mga hatag ug ang Dios magpanalangin kaninyo ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Atong napagambita kay Santos nga misa lakaw kamo diha sa kalipay kay Kristo. Salamat sa Dios. Umanika ay ang paglangan Ginoo, ang among kasing-kasing nagaulan kanimo. Umanika ug landag ikikadlong ang mga kanasuran nagmasulok mo ang pagtuhon ug ang pagkamapahitas mo nagdala kanamo sa dakong kapilian. Umanika, ikaw ang among gilauman, luwasa kami sa kadahutan. Atong pasalamatan ang sponsor karon gikan sa Santiago de Apostol San